kandidato sa umaabot barangay ug SK election sa lungsod sa Cordova, mipahigayun og Unity Walk o Peace Covenant Signing. Hinoon way barangay sa lungsod sa Cordova ang gikonsiderar nga areas of concern sa COMELEC. Matod sa hepe sa Cordova Police Station, Police Major Michael Gingoyon, wala usay mga kandidato sa lungsod ang nakadawat og hulga sa kinabuhi. Ang lungsod sa Cordova adunay 13 ka mga barangay. Base sa data sa COMELEC Cordova, adunay 25 ka mga mikandidato pagka barangay kapitan, 283 pagka barangay kagawad, 30 pagka SK chairperson o 183 pagka SK member. Nalipay kita na daghan-daghan gyud ka turnout of candidates na ni participate. That shows na ni suporta gyud sila og ganahan gyud sila og ni pledge gyud sila na peaceful and malinawon gyud ang karong umaabot na eleksyon. Samtang kapin sa 300 ka mga kandidato sa barangay ug SK election sa dakbayan sa Karkar ang misalmod sa Unity Walk, Peace Covenant Signing ug Candidates Briefing nga gipasayugdahan sa Karkar City COMELEC. Matod ni Karkar City Election Officer Omar Mamalinta nga gihimo kini aron pagpahinumdom sa mga kandidato nga ipapatigbabaw ang kalinaw ug ang kasinsero nga sa pagpangalagad sa publiko nga misalmod usab ang kadagkuan sa nagkadiyang ahensya sa gobyerno.